Na napuntay lain na pong argumento nga tubagon sa atong higala nga gikan sa pundok sa iglesyang King Kong. Sumala pa niya na ikatulon na ni nga bahin nato kagahapon ang ato ang gisgutan mahitungod adtong iyang first basis nga tawag ini nga gidili ang pagprosesyon tungod kay nag-ingon kuno si Habakuk. Pero ato natong ginigar o ato ang gipribahan nga sayop ang ilahang pagpresentar o paghatag sa maong mga informations regarding ni anang maong pagkutlo nila sa libro ni Propeta Habakuk. Karon, ang ilan na pong gigamit kining Roma 1:21-23. Nya buhat 17:29-30 ug ang Apokalipsis or gipadayag or tinadayag 21:8. So, mas maayo siguro nga tuwa kining maong basahon kining maong mga setas nga ilang gipangkutlo niya. Basahon na to. Roma 1:21 hangtod sa 23. Nakaila sila sa Dios apan wala nila siya pasidunggi. Ni pasalamati ingon nga Dios, hinunua ang ilang mga gihuna-huna, pulos binuang o gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila, apan mga buang-buang di ay. Inaysimbahon nila ang Dios nga walay kamatayon, nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao o sa langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanaggamang. Tungod kay ang mga tao ingon man niini kabuang gipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw ayng mga butang nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa ilang isig katawo ang salawayong mga butang. So ingon dayon sila matanawa gidili lagi masuko ang Dios sa pagposisyon tungod kay sumala pa sa Roma 1:21 hangtod 73 gidili kuno kana masuko kuno kana ang Dios. Ikaduhang setas nga ilang gigamit buhat 17:29-30 ang basahon ang balaang kasulatan. Ano ako aning ginabasa ano ato ang klaro gyud ang pagbasa nga naman tungod sa hinungdan nga at least madunggan ninyo ang ilahang side o ang ato apong tubag based sa argumento nga ilahang gipresentar niya. 17:29-30 sa buhat sa mga apostoles nag-ingon, ug sanglit kita mga anak man sa Dios dili nato huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o batong gikulit pinaagi sa kahana sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao wala baliha sa Dios kining mga butanga apan karon nagsugo siya sa tanang tao sa paghinulsol. Ya conclusion dayon sila o tanawa gidili lagi ang larawan lagi sa mga santos o mga balaan unya gidili na pagprosesyon based anak nga setas. So duha na ka teksto Roma 1:21-23 ug ang buhat 17:29-30. Unya ang conclusion nila nga setas kining gipadayag or Apokalipsis 21:8. Ang sigingon dinhi apan ang mga talawan, ang mga mabudhion, ang mga malawayon, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos ug ang tanang bakakon mahiagom gayud sa lino nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mo na may dayon sila tan-awa mga higalag mga igsuon. Di ba makita nato nga nagdili ang Dios sa larawan sa mga Diyos-Diyos? Pangutana, mao ba ni pagtulunan sa Iglesia Katolika nga ang kanang larawan sa mga santos Diyos-Diyos? Dili. Nga naman, tungod kay ang larawan sa mga santos, dili na Diyos-Diyos. Mo bitaw niingon ang Leviticus chapter 10 verse 10 sa may giingon sa maong gitawag og libro sa Leviticus, ilhon ninyo ang mga butang balaan o dili balaan. Niingon pa sa Ginoong Kristo sa Mateo 7:6, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro o mga baboy kay ila lang kanang yatak-yatakan. Subuot ipasabot diha sa balaang kasulatan na ay mga butang balaan o santos na apoy dili santos nga mga butang. Sama ni ining larawan sa mga Diyos-Diyos. Question, kini bang Roma 1:21-23, buhat 17:29-30 ug Apokalipsis 21:8 refer ba na sa simbahang Katolika, mga larawan sa simbahang Katolika? Dili na naman kay kini nga panahon sa first century Christians
ang Israel, ang Middle East na conquer or tawag ining na colonize sa Roman Empire. So kanang giingon ni San Pablo, Roma 1:21-23, dili ka na refer sa mga santos nga mga tao nga mga larawan. Dili mga larawan sa mga santos nga mga tao, baliktad. Samot na nga din na larawan ni Ginoong Jesucristo og ni Santa Maria. Nga naman, kay kada nga panahon, maglisod pa sila og lihok kay under persecution pa ang mga Kristiyanong Katoliko kaniadtong apil ang mga apostoles. Gani, makita nato nga, for the first 300 years, na ay napulo kadagkong persekusyon ang nahiaguman sa mga Katolikong Kristiyanos. So buti pasabot, dili pa sila makahimo og dibulto og kanang mga ribulto nga mga larawan, kundi ang ilang gihimo o ang ilahang ginabuhat is kadtong mga gikulit nila ilalom sa katakumba. Gani ang mga banggiitang mga archaeologists, mga banggiitang mga exegetes, mga biblical experts, pag sulod sila sa katakumba, makita nila dito ang makilgikulit sa unang mga Kristiyanos ang kasaysayan sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. So, kinsa diin ang mga larawana ang giingon ni San Pablo nga inay mo tuo sila sa Dios, nagilay noon sila sa mga butang nga gibuhat lang og tao. Refer ka na sa mga Diyos sa mga Romano, dili Romano Katoliko, kaya ang Romano Katoliko gidumalahan magpapa. Ang Roman Empire nga diin gidumalahan og emperador, nagtuo sila daghang mga Diyos. Kinsa man nga mga Diyos ang ilang gituuhan? Number 1 si Jupiter, nga sa Greek pod gitawag siya og si Zeus or si Zeus. Mo na ang the king of gods nila. Pagkahuman si Neptuno or Neptune, mo na ang God of the sea. Muna siya ang Diyos sa dagat. Si Pluto, mauna siya ang Diyos kanang sa underworld. O niya, pagkahuman si Apollo, mauna siya ang Diyos nga adlaw. Siya ang Diyos o siya ang Diyos sa kanang music and prophecy, sa pagtagna o sa tawag ng paghatag o propesya sa umaabot. Ang Diyos nga si Mars, ang Diyos nga si Cupido, nga kaning Diyos sa gugma. Si Saturno, si Bulan, si Mercury or Mercurius, o si Bacchus. So kanang napulo ka mga ancient Roman gods, mauna ang existido nga mga larawan nga mga dibulto kaniadto nga naabtan sa mga apostol og ni San Pablo. So kanang giingon ni San Pablo sa Roma 1:21-23 ug buhat 17:20-30 ug kanang giingon ni San Juan sa gipadayag 21 so dili na refer sa mga larawan sa simbahang Katolika. Nga naman kay wala pa may nagprosesyong Katoliko kaniadto. Sa panahon sa first century Christian kay pang-ihawon man sila, pangprisuhon man sila. So kanang mga larawan nga gipangsaway ni San Pablo, ni San Lucas nga nagsulat sa buhat sa mga apostoles, ni San Juan nga nagsulat sa libro sa Apokalipsis, maunang mga larawan nga gipailang nga mga Diyos sa mga Romano nga gidumalahan sa emperador. Dili na mga larawan sa Romano Katoliko. Dili. So usa ka na kong bot-bot o usa ka na kong bakak nga kanang maong mga sita sa ilang ipasangil natong mga Katoliko kay dili og dili gyud na tinuod. Dili na factual kung baga. Nato ang atong isulti kato namang tinuod, di kita pwede mosultig bakak. Kaya kung bakak ang atong itudlo, mahimutang anak sa yawa nga mao ang amahan sa bakak. Muna natingala ko aning maong mga tawhana, instead of ilhon nila ang butang balaan, ila na hinuong gibiay-biay ang mga butang balaan niya ilang gipahaom sa mga butang nga dili balaan. Mabataw ni ingon si San Judas, ilhon ang mga butang nga dili, ang mga balaan ug dili balaan. O niya pagkahuman ingon pud sa San Judas na naay mga tao nga bugal-bugalan nila ang mga butang balaan ug butang nga langit nun. So mo na mga higalag may igsuon, bantay-bantay ta kay kini mga tawhana maningkamot gyud sa pagguba sa pagtuo nga gitukod sa mga apostol o gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. So kining ato ang gihimo karon, kining ato ang tawag ini nga gibuhat
sa mga Katoliko o gitudlo sa tong kapapahan o sa mga kaparian, makita nato nga usa ka na kada kong butang nga naghatag ka nato sa importansya sa pagtuo. Nakita mga Katoliko, dili ko mo kay nagbaton tag larawan, dili ko mo nga nagbaton ta ni anang maong mga larawan sa mga santos, mao na ang atong Dios o Diyos. Hinunua, nagbaton ta ni anang maong mga larawan na aron pagpadayag, paghatag og dakong pagtuo sa tinuod nga Dios nga maoy hinungdan nga nangahimo silang santos o nangahimo silang tao sa Dios. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.